Gisugdan sa usa ka misa pasalamat ang pagsaulog sa syudad sa Sugbo sa ika-79 nga Charter Day anniversary karong adlaw. Ang misa kaganina mao'y nagsilbing tapos sa 60 ka adlaw nga preventive suspension ni Mayor Michael Rama. Sa iyang humiliya, si Monsignor Arquiles Dakay gipasalamatan ang syudad sa Sugbo sa pagsuporta niini sa simbahan. Iyang gibutyag nga niadtong 1937 ang syudad adunay 6 ka mga parishes apan sa kasamtangan miabot na sa 25 ka mga parishes ang anaa sa syudad. Sa iyang mensahe, si Mayor Rama miawhag ngadto sa mga Sugboanon nga dili mo focus sa mga butang nga makapabuwag sa tanan apan ngadto sa mga butang nga makapahiusa sa tanan. Ang Charter Day daw usa ka oportunidad nga mag-reflect kabahin sa pamilya, kasaysayan ug kabilin sa syudad sa Sugbo. Karong adlaw mao'y unang adlaw sa pagbalik ni Rama sa iyang opisina. Ang mayor ug dayong gipasalamatan niya ang si City Legal Officer Attorney Jeron Castillo sa pagdepensa kaniya sa mga kasong iyang giatubang. Lakip sa iyang gipasalamatan mao ang mga empleyado, supporters o mga barangay officials nga nagpabilin kaniya ato sa iyang pagkasuspenso. Usa sa mga aktibidad sa 79th Charter Day sa syudad sa Sugbo karong adlaw mao ang Family Day. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang www.sunster.com.ph.